Oh, kumusta? Yan sa mga alagad si Kangin Trifon Morales and then my partner kapon diri Randy Tayat. Okay, asap na always say a prayer mga kaisunan. Before may kalap ang prosetas unahan, no? Ako siya shout out si Kuan Abay Jewel Polvera diha sa Camotes Island at sa Santiago Resorts, Homestays and Restaurants Association. Siya diha ang may nagdami gala. And then nga to sa kong mga amiga, sa kong mga suod kayo po diha sa Ibabaw, Lapu-Lapu City. Sa Kylie's Delicacies and Sweets. Panag-iyan ni May Asante Labra o kinik Flint sab og sa kabataan ni si Kylie's og yung man sa si Ailey. Okay, kumusta ka matanan og sa taga-Agos sa mga gala ako mga amigong mga tricycle driver, no, des Agos. Okay, tanang mga tricycle drivers padung sa kuan sa Gaisano Mall, no, og diya sa kining Ibabaw o sa Agos gyud proper. Okay, may kay mo sakay mo na napita mga honest kining ako mga partner diyan napita mga tricycle drivers sa Agudda, Agos Tricycle Drivers Association. Okay, asap kaninyong tanan, always say a prayer. Bueno, ato manon karon may galang atong suwat kampo, no, ni pinadaki ni usa ka lalaki mapatawag ng singan nga Tikong. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ng atong center, si Tikong. Kini ako problema, bahin is kinaiya sa kong asawa. Lisod kay sabton. Buutan pero bastos. Mukalit lang paninghag. Pero aron ninyo masabtan ako sa gilano, no? Inonineon ako pagsugod ang tanan, ha? Tuhuing nga ikaw jagayod ning kalibutan, ang giludhan o gisimba sa adlawng tanan. Giampuan ka kanunay ning akong kalag, pangandoy ko nga ikaw dili mahimulag. Ikaw da ang bugtong paglaom ko, gugma ko. Himaya ka nining tanan, maghuhupay ka nining dughan ko. Kalipay kung maako ka sa pagpangga, ihatag ko kining tanan, ihalad ko ang katinuod, ning gugma ko ngaway sukod. La la la. Sa bagay Tikong, si kalagkatakanta diha. Nagtukan na iganahan na imong tingog. Kaon ako na dire, bugnaw na rin sinukad. Day Petra. Kaon na dire! Lamia, sudan na to. Ikay giluto ani, day? Ang aga tong silingan. Kaon na diha. Mukaon gyud kay lunuto nimo. Sukad ba sukad? Makakaon na gyud ko sa imong linuto. Paborito kay nina ko, day, pansit. Sus, pataas ko dis kinabuhi. This is my favorite. Kaon na si Gyaw-Yaw diha. Oo, day. Kaparato. Unsa? Ingon ko. Kalami. Amo ba? Bebe, pon ana to be. Ayaw ka iko kay para imo baya ning akong giluto. Ay, kuy, dara, oh. bungod sa ito eh. Hutda ginadong ha. Ha? Hutda ba kay masayang man. Bahalag mahurot na nimo ug wa na koy ako okay ra. Kay para imo magidang akong giluto. Wa na patay. Akong kidney. Patay na ni. Okay ra ka dong? Okay ra, day. Okay ra. Mayo! Oh, Tikong! Kinsa man ron? salamat niya sa Dok Taon. Pre! Dali, pre! Suulan ni pre! Lahod na rin kusina, pre! Imong palahuson nga rin, basi mukhaon na. Dako na ba kayo nagkaon? Ay, bisag di lang, day. Bisag dako nagkaon. Bisag wa pa na ikaon sa ilaha. Luoy kayo. Unsa man taong ka, eh? Ayaw lang sa taon pag yung ana, day, ha? Orbida, eh. Ayaw, sagsaba diha. Ngayon niya, napaingon din, eh. Kanatsi nako, kanatsi. Kanatsi. What the fuck is that? Kanatsi! Wa ka kailan ni, pre? My goodness.
That's my favorite. Sige, lingkod pre. Favorite po gano'n mo. Kao na bayo. Day, tagay mo na siyang daghan day. Basiyo day. Wala tay plato, pulos pa hugasanan. Don't worry, I can manage. Paghugas lang plato dito pre sa lababo pre. Okay, no problem. Dung, Day. dali anak, kaya dako ra ba kitong kaon basi mahurot na. Pasagli na na. Busog naman ko. Ha? Kada Ano na likod. padong din ay. Pre! Hello, Bira. Hello, Bira. Bira niya. Grabe ha. Bandihado mo gigihugasan, di man plato. Sige pre, pakal niya pre, pakal. Pre, matsalam, pre. Mare. Matsalam, ha? Nangagda pa. Pre, sige na pre, bino. Kao na niya, pak. Oy. Ay. Apurtin mo ni bulong baang diha di ay tao. Pre! Pre, ngano ka? Parata na, eh. Usay parat ko. Pagtarong bidok ha? Ikaw pa gipakaon animala ka, ako pa kapagsulti nga parat akong linuto. Bida no? Pre, ayaw sa dinana, pre. Ni Mare. O ako, nga naman, parat? Ha? Parat pa! Day, kalma lang, day. Parat ko na, pre. Parat ako sunod atikong? Kukuan, kining, parat ko taon. Lami, ani, di ba, pre? Lami ka, pre, no? Lami kayo, di ba? Lami kayo sila, no? Aw, bantay, di na ninyo hot doon, ha? Hot na gina ninyo! Inani ka bagisay ka kung asawa, buutan man ni siya, pero usahay lang, mulikoy lang, gi. Mao nga, dili usahay ka kumpiyansahan. Unya, Mari, kana ba si pari ba? Unsa man siya, Mari? Gadako man ang atubangan na anak, Mari? Ay da, to umang ka ana, oy. Pahubua, di ba makaingon ka? Unsa gud ni? Pagkapis hulbot-hulbot? Ba ka diya, Mari, oy? Bugdo malagi kaayo na. Ambot o sige butang ana niya. Hoy, tikong! Tikong! day? Unsa ba gipasok ni mo ano yung mga tubangan nga gaburot man na? Nagtuo lang noon is Bariwil mga imo na tanan. Ko anday, kanang, unsay nga, Unsay gibutang ni mo yung mga tubangan nga gaburot man na? ko anday, kanang, Kuha ako nun na. Lain na ba kay tinanawas Mariwil ana? Nagtuo siya mao na tanan imuha gid diha tanan. Nahibaw ra ba jud kong di gyud na mao. ko anday, kanang, Bebe, kuhaon ta na be. ayaw lang, day, ayaw. Kuha ana kay lain kay tanawon. Bebe. Ay, day, ayaw lang lagi. Hoy gin. Luna unsa naman ni? Ang ako man ni mga pante. Imo na mga panty, Mari? Unsa pa ni binuangat ikong ha? Pari, uy. Masulop sa de ka, anak, pre? Sulob? Sulob ko taon, wala na ko sulob ba, eh. Yagi unsa man na nimo? Nganong naam na si mga tubangan ha? Ako ano, guday, kanang, namungkas ko na hataon sa mga hinayhay kanina, bawa niya, ang mapanti taon ni mong nangahug mo na. Eh, daghan mo kayo akong gibukhan taon. O, to nga, ako lang sa gibutan rin sa akong brief taon, nasa tubangan ba, aron di mga hog. Ay, maudi ay, Mari. Pagkakanahan gyud nimo oy. Ibutang ito sa aparador nganong gidada pa man nimo diha. Ako, anday, mangita kong tirador. Unsa man nimo tirador? Kuhaon akong gumani mo panti, kay, ilisan ako, gumas tirador ba, kay ang garte aning ko sa imong kapanti, nabugto man. Bungot sa itoy. Tahi anak dito. Day! Pitra! Day! Ay! Tommy, lakaw na ba ito sa iyo? Oh, asa sa antay mo? Ang buto ka sa to siya, Paul. Tapos mo mo kayo itong naong? Ay, kusumod nga. Natural man niya kusumod ba sa naong taon. Ang unsa di ay ko, hala. Ay, ang wala pa ka makailan batasan sa kong asawa, mga aigyo kumpiyansa na niya. Kay naroon batasan na, purog, kalit lang bang hagwas lugar? Maubakol. Halo, ay member rin na siya sa kuan. Sa? So hater weather person? Kuan gani nga. Ay, sa ambot lang na niya, sabta lang na, ikaw lang mo sabot na, basta ay lang kumpiyansa. Nalagkol-kol na ay sakinan nga may hunong tungod sa ato akol. Murag siya na. Oo, oy, siya na yun to rin, eh. Oo, dahil kulbaan man sa tahanan niya kul, oy. Ayuha lang yung pagtubag, ha? Hinaya lang pagtubag. Oo, kika. Kul, naana siya ay. Relax
relax lang, relax lang. Kaya mo rin isapot, trabang naong taon na na. Gisapot na. Wala lagi nagkatawa. Bali na iya ha. Sa putong nila na mura nag-smile. Pero may ganing buota na. Kusmurkig na. Oh, nabali di ay. Ay, saba niya. Nana. Ay, ay. Nagko, magkagtok sa punong taon. Day, nana, day ka. Nikaw na ka, day? Wa pa! Oo. Ay, lagkasuko. Wa ko masuko! Nga nung maninghag lagi. Wa ko maninghag! Malipayon ko! Eh, ha, voice ka na dito. Kao na dito! Ha? Waday ka mga ginatoy! Inununa dito! Suko ka? Oh, wako masuko! Sino nga naman maninghag bang ka? Wako maninghag! Nalipay lang ko! Kao na dito! Ante. Naani mo ron? Wa ko dug ah! Ulo, ay, gisapot man lagi Wa ka. ko sa puta! Naninghag manggod ka. Wa ko maninghag! Nalipay lang ko! Pwes ang utanarak ko! Oh, masuko ka? Wako masuka! Naninghag manggog ka? Wako maninghag! Nalipay lang ko! Kalisod! Ang malipayo ta! Sakit at tutod! Nga naman to sila, oy. Kasi ato, ma'am? Na si Marie Petra? Naa, ma'am. Na magkukutuyo niya pa, importante kaayo. Nya, di man pwede nga paugmaan ni. Basta, karon na lang yung kumiani din eh. Ug, mauni, ni anak ko ron din eh. Uy, Marie! Ikaw man ko di ay na! Turiyangag! Masa mo ko, oy? Wa ka kapasod sa kong bisita? Wala mo padayon na? Naunsa ko ka? Marie. Ay, sagli lang, Marie. Sermonan ko ni Bayuta. How din this bayda? Hoy! Hoy! Ate. Ikaw, ha? Bago ka pag-iris bay? Hilas ka na kayo. Wa man ko maghinilas, te. Shut up! Te. Recorded by X Thunder Gaming. So, may akong sa. Mangutan ko sa imong sa? Kana mo na imong sa? Ngarong ako maimong gitudlo, Marie. Tungod kay wa ka pasudlaan ning bayuta ni. Bisita ko kada ko gud. Ako man ta siyang pasod. Shut up! Bago ka mag-iris bay? Ingon ana nang ipakita nimo kinaiya? Oh, come on! May himubag mo explain. Shut up! Marie. Pa-explain na lang na siya, Marie. Uy, para dunay due process ba? Oh, sige. Sige, explain. Pag-abli na ako sa pultahan, si Mauya ko nakita. Unya, imbis ako na siyang pasudlon, may explain pa man siya. Mau nga, wala na ko siya o napasudla, kay ma-insulto unya siya. Kung unya, may ingon pa man siya nga, naamungkot ko'y toyo niya, importante kaayo. Nya, dili man pwede nga paugmaan, busa karon na lang yun kumianhe din he. Ug mao nga niya ako ron din he. Unya, mo to may abotayon ka. Imbis ako man ta siyang pasudlon. Tinuod bitaw na, Marie. Dagan pa magkukog explanation, God. Mao ba, Mare? Turiyangag, sorry. Shut up! Sali ka, ikaw mo yung tagbay? Ha? Ingana ko na lang ko mo? Kuan mang good ka na. Shut up! Nga na! Mao na diha ka ng batasan ni mo usba. Kay dili ka nagtao din masayon-sayo ni mo. Bida, nalimot kang Toriano nga mao na nagdani mo katong gikagid ka. Nalimot ka nga tingali nga ako duwa pasteryangag nalugusan na ta ka ha. Pero tungod ni Toriangag, siya lang nagpalugos para nimo. Okay, kabaw soy, hilas ka. Tinuod yun lang giingon. Ngabi, sagot saon pag-usabang batasan, di na yun mausab. Mas maayo pa kunong naong nga bati, kay mausab pa. Bugwa ka? Musamot ka bati. Ay, bungot si Timan ini Petra ha, kanang batasan ni mo. Nga dalirang usa ka imong tingog. Nya nagtuo ka nga, why may piktahan, ana? Ako usa ko sa may piktahan taon, ana. Kay dili ko buot nga ang akong asawa, daghan unya kayo mga kontra. Tungod, anang imong kinaiya. Posible nga daghang maglagot mo. Daghan kag mo kontra nimo. Busa usban ang batasan ni mo, Petra, nakasabot ka. Usban ha!
Bisan nung saon, maulang gyapon batasan ng ipikita sa kong asawa. Naglibog ko. Biyan kung saon ako pasabot, giayo pa na akong maayo. Pero maulang gyapon. Mukalit gyapon paninghag. Di na ba taon maminaw? Saon mo na ako taon siya, bam? Ati Pres? Usaon man, pag-usab aning batasan sa kong asawa, may kahigayunan pagkataon ning mausab ang iyang batasan? Bi kuno tabangi kuno ko ninyo, unsa man kun kamoy pasultihon, tikong. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na ito karugad lawa. Ato sinder, Ate Pres, si Tikong. Tikong. O, kinistikong Ati Pres, dinisakop ni Iti Franklin ha, sa dos kompanyeros. Kinistikong, kuha ni siya, ng iyang asawa Ati Pres, baka nang di masabot. Masahay, babuutan, pero kargado yun. Sige, pamanghag Ati Pres. Lano? Oo, manghag, sige, bro, brag, high blood. Pero Dili masabot. di masabot, pero di man siya high blood. Maninghag na yun siya. Iyag yun ang kinaiya. Oo, iyag yun ang kinaiya siguro Ati Pres. Niya, ang Iyag yun. gusto lagi Tiko nga, bisig unsa niya tambag yung asawa Ati Pres, di man gyud mausaw ang batasan. Maayo lang ko nung mga pila ka adlaw niya balik na kad. Inuod na ko. Saon kuno bam? Unsaon kuno bam? Ani bam? Ano yan? Ang atong masahon karon. Di, basahi bam. Ako ari ka sa Sirach 25, versikulo 20. Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawa nga tagaw-tawan. Oo. Sama sa usa ka tiguang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. Aha, mo ba? Mabot sa sabot, sa saan niyang tangas, di siya mo panaw. Kay balas man yan tumban. Tinuod na. Maslide ra man ka, Oo, tabas. maslide ra. Kisa tinganan na to sender? Tikong. Dikong. Dikong. Kanang na ang murag ikaw may kuan, ikaw may bugnaw og buot ani inyong panimalay imbis ang imong asawa maoy hayag subak sa panimalay sige misag singgaak murag dili kayo hayag inyong panimalay no kanang may siya so hayag kuno kanang mga tuog bitaw mo yung mahigmata mo sa sayong kadlawon before Kaya sa dili pa di ay bam, aniya karon ang ato ang usa sa mga anak sa ato ang presidente ni Sir Eric, si Ma'am Erica. Hi, Ma'am Ay, Erica. hello, Ma'am Erica. Good morning. Sa imo mga kuyog, ma'am, salamat kayo. Sa lahat ng iyong mga kasama. Taga Manila ba sila lahat, ma'am? Or taga diri sa Cibola? Amen nila. Okay, salamat kayo, Ma'am Erica, sa imong pagduaw na mo diri. May ka kay kasabot pang kag Bisaya. Gamay na tayo. Gamay lang. Sige. Okay. Bam, padayon, bam. Sige. Saan kayang department sila nag-represent sa drama department? Sa marketing. Sa I see. marketing. Oo. Inatitingod. Oh, marketing. So welcome to the show. Pero hindi naman siguro unang pagkakataon na pumunta sila dito Gulyat. Tama-tama. Si Ma'am Erica yun. Yung mga kasama niya kasi Tagalog. Oo. Tama-tama sinulog celebration. Oo. Ma'am, di ka namin marinig. Okay lang, sige lang. Okay. Okay lang. Sige. Sige, Ma'am Rex. Okay, Gulyat pa dayon ta. Doon kanang mga tubitaw mo magabi niya ni kadlawon may mata mo sa inyong kadlawon bugnaw pa man ako imong asawa may mayi siya tunod na. ingna siya nga kung example nimo si Mama Mary isip asawa ni Senyor San Jose masunuron ba siya sa iyahang bana Tinood na. Nya, oh dong, kanang imong asawa, dong, kung doon ay bisita ninyo, kanang sulti idaan, day, bantay mo batasan, day, ha, nga, kanang pamaninghag ka, o unsa pa na diha, huwag tangag, yung tao na, day, kay mauwaw ta sa ato mga silingan. Naon mo daan? unsay termino gamiton anang mabugnaon og buot nga asawa unsay termino ana gamiton soft spoken Mura. Sakto Mura ba? ba? oh I like in English, sab. Sakto na ito binisaya. kanang Kanang- malumog kasi kasing kanang bang bugnaw buot Bugnaw, buot. lain sa kayo na kay bisita nga inon niya nga padala kita ko ra ba nagkaon Ano? lain sa kayo no Anong imo man pare nga dako kay nagkaon? mahog pa na sa panang joke nga isa ko mga pagubangkon mingon ko no usan nyo gani atol nyo ting paniod ko joke ra gud na nakon san Pareha ko na to nga on sa wa ko ikaw sa inyo. Nag-record din ta. Mga on mo din. Pareha ito magdrama po. Yan, mainit ba tayo man? Yung man, katong-katong kaoban Nelson. Nelson, tantano. Muli toy, may kaon sa inyo. Karon di kausang, ino na may kuyog. Uyab. Uyab. Oo. Painit siya. Yung kami wa, ako sa niya ignoran ko.
Ngayon mo na diha painit mo, pulita, wa may kaon. Binuangan sa di mo. So, ana na lang, Bam, unsa may last na to nga pagka may mayan niya, kay matod palagi, ang usa ka bana nga mo'y hilumon, niyang asawa tagaw-tawan, muro siya usa ka tawo ka nagtanga sa usa ka balas, no? Bisag usa pa kataas ng balas, di ka kabot sa taas, kay mong tiil, kanunay mang mudaas, mudalos. Kanunay mang masnaid. Pagka may siya, labi na ka ng, papaminaw mo, bugnaw ang buot, pero maingon mo siya, siya masuko, bisag naningka siya gulyat. Usa ka na, no? Pero di ko Iya gyud na kinaiyabang. pero mura di ko mutungo sa nasuko, kadili man siya papulit, dako ba ng kaon? Badihadom di gihugasan. O bisag wa pa siya nasuko, bisag gisulti pa na niyag humok nga pagkalitok lan. Lain gapon pa lain ay bati gyud kayo di Pero siya nga, badihadom di kwan gihugasan. Bisag ila pa niya nga, badihadom may gihugasan. Bati gyud ba bisag usaon pa niya. Dako niya Dako niya lamoy. Bisag ila na pa niya pag-deliver. Lain gyud paminaon. O bisan pag ipinadalagit yan sa hala. Sumbagay man sila. Ang kalayo ni kalatkat. Giana, bisag giana pa bam. Napa na sa inyo bam? Ngay nana ka nang masuko ng bayad sa. Pati yun, ti karon. Anak mo ana ra? Sa dalagit ra no no? Wala man po sinultian sa mga kalatkat. Kasi sa amo na ka ng kalatkat ni Sakaman. Sakaman. Ni Sakaman, wala may po nga kalatkat ni Sakaman. Amaw na lang to, kanang iayampo lang na yung mga asawa niya pag may pahinumdum, medyo rubi naamoy bisita, no? Lain man kaasog ka ng Bati gyud. sa termino ng gamiton gulat, etiket. Way ticket nga ikaw kung may asawa, ilabing na gulat kung naana sila yung mga anak. Unya ako makadungog ang mga bata masunod na nimo. Ini ko mao sa ilang kinaiya. Labi na makaanak ni sila lisod na bam. Mao lagi una na yung mga bata, may mga bata ka na bisag eskwela sa mga bata asa sila mao sa nilang kinaiya maningkasan sa mga isip kabataan hangtod ini kadako nila madani lang kinaiya kay mao may ilang nasunod sila mga ginikanan kay ugari ka sa panimalay ang mga ginikanan mao may gitawag nga unang unsa na siya first ang panimay mo first call on first church mga anak. So dasa batasan sa mga anak so batlugan na siya pag sultiin gyud kanunay dong ha aron dili ka maawawan sa imong mga bisita imong mga higala. Ug salamat sa pagpadagat aton tulumanon. Kun ako ang Paso Tihon.